DXDC Radyoman Report. Kapin 10,000 ka mga personay sa Davao City Police Office kung DCPO ang i-deploy karong August 8, 2023 atol sa himong send-off ceremony sa pagbantay sa seguridad alang sa ika-38 nga Kadayawan Festival sa siyudad sa Davao. Sa interview sa DXDC Armen Davao nga pulis sa Captain Hazel Atuazon, ang ating pamaba sa DCPO nangandam na ang mga personahe o adunay mga pulis nga naka-assign nga mubantay sa mga aktibidad atol sa maong selebrasyon. Sigunit Tuazon sa official event sa Kadayawan dunay 8,132 ka mga personnel ang i-deploy samtang ang accredited events 1,932 ka mga personnel. Sa overall dunay 10,062 ka mga personnel ang mubantay karong Kadayawan. Subling nagpahimangno sitwasyon sa mga Dabawinyo, ilabi na sa mga musaksi sa mga aktibidad nga gibawal ang pagdala og backpack o gamahait nga hinagiban ingon man armas o iobserba usab ang culture of security. Sa incoming Kadayawan, sir, na nato ang implementation plan for the security in every activity sa ato ang Kadayawan in partnership sa ubang ahensya no nga nag-maintain sa ato ang peace and order. So nanatay list sa mga activities sa ato ang Kadayawan. In every activity ginabutangan na nato mga PNP personnel, sir, para sa pag-maintain sa seguridad sa ato ang kaigsunon Davaoenos in every activity sa Kadayawan, sir, from August 10 to 20. Gikan sa Davao City Police Office kung DCPO, kasama mo sa balita o serbisyo publiko, reaching millions nationwide in worldwide for 70 years. Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.